Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Maganing sa kababay nga nagtuyo sa Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Riza. Namabahi ka na sa diay. Unsay ng babae ba? Doon ay nakakita ni mo ganay kuyog babae. Pili ka maging mahunog! Ha? Pili ka maging mahunog! Gusto na mo! Sobra na kayo ka! Hinidagko na lang atong mga anak. Imong binuhatan wag gihapon mausap! Magpuwag ta! Dili na ko! Muna mo gusto, ha? O sige, magbuwag ta! Naunsa ka gud oy Risa. Nakigminyo ka man gyud anang tawhana. Imong agwantahon. Musugot ka lang ba? Bisag kapila na ko niya gipuang. Tigalig mo rin kamat yan akong dali, ma. Unya, unsaon man na nimo? Ang inyong mga anak. Dagko na namang mga anak, ma, oy. 26 na si Lovely. O niya si Jude, 21 na. Magkasabot na sila. Ay, Nak, sorry ninyo, ha? Kung nakibuwag ko sa inyong amahan. Dili na lang yun ako magkwanta. Sukad sa gamay pa mong bata. Kapila na kong kasakop niya. Nga na babay. Hangtod na lang karon nga nanagko na mo. nganong ni agwanta masad ka ni Papa ma? Ingon anak adugay. Gamay pa man mo ato na ko eh. Dili ko gusto nga magdako mo gawain yung amahan. Maong giagwanta na ako. Pero sobra na magod ka sakit. Mahal ko inyong amahan pero sobra na. Dili na ako magwanta. Karon ko lang nagdisulti ninyo kay total magadag ko naman mo. Kung nahibaw kong magkasabot na mo. Ma, ako kasabot ako. Dito ka pugnan ma kung maong ganun na imong desisyon kay di ba mo sa kusbinuhatan papa ba? Pasagdan na lang nato siya ma. Kung sa may gusto niyong buhaton. Basta kami ni ate ma. Rugby permini mo ma. Di ka na mo pasagdan ma. Mao na ma. Ay kabala ka ma. Kung gusto ka, mag-window shopping ta. Every weekend para dili ka magsigig huna-huna ni Papa. Mga anak. Ay, maayo na lang gani nga nakasabot rin ako ang ako mga anak. Akong ilisan akong status sa Facebook. Mag-single na ko. Oo, uy. Sa mani, ano na mali-chat na ko. Lester iyong pangan. Uy, si Lester ni. Hello? Hi, Risa. Thank you, ha. Ibang access sa Facebook. Dong, on sa imong tuyo. Grabe, ha. Dong mansan. Ang, for sure, bata ka pa kaayo. Nganong nanawag ka? O, nang. Gusto ko maging friends mo. Ha? Friends na ta, ha? Thank you, ha. Isagot ka nga magkita tas personal. Uwa man ko'y lingaw. Maong ni okay lang sad ko. Naburing naman sa ko sabay. Bapaha din mo sa? Lester. Kamog yung mga bata noon, no? Maayo kayo mo mudag atik-atik sa mga tiguang. Grabe ng tiguang rin sa'yo. Pila ba na imong edad? 45 na ko, uy. Unsa? 45 na ka? Wa ka magbinuang ris? Oo, laki. 45 na ko, Lester. Nga naman, dili ka mo to, oh? Oh, Kakita ka sa akong profile picture, di ba? Ako tong mga anak. ha? Di lang ko mailan. Abi ko, mga isuon lang to di mo sila. Oh, ikaw? Pila di edad din mo? Ang 27. Uy, unsa? Ay, kabata pa gudi ay ni mo. Maguwang ka man lago sa katuig sa kong eldest. Kung pananglit, manguyab ko ni Maurice. Imo kong sugdon? Nagkabinuang ka, Lester? Wa ka magbinuang Risa. Pananglit lang. Dili. Risa, Una sa tanan, maguwang ra kayo ko ni mong edad, uy. Ikaduha,
unsa ka nagkaikasulti sa akong mga anak, no? Risa, Mga anak, pananglit ba kung doon ni manguyab na ko? Unya, maganahan ko niya. Okay ra ninyo? Ma, kung unsay gusto nimo, andam ko mo suporta. Basta kalipay na nimo, ma. Okay ra gyud kay na nako. Total, dako naman mi ni Jude. Nakagraduate na sad mi. Igo na siguro imong pag-antos kauban ni Papa. Pila ka tuig para lang namo, ma. Lovely. Agree ko ni ate ma. Support agad mo. Thank you. Thank you, mga anak. Ay, naunsa man ko, kuya. Mura man hinuon ko gimingaw ni Lester. Nalipay ko sa kong hibawaan nga dili supak ako mga anak. Kung pananglit makakita kong laing lalaki. Pero, unsa kayo ng reaksyon, no? Pananglit mahibaw sila nga. Bata ra kaayo akong gipuli sa ilang amahan. Risa, tinood na rin ako na feeling mo. O tinood, diligid katuan. Tungkol sa takong gap sa itong edad. Bisik ako pagdahom nga. Moabot na din ang sitwasyon na ako. Lester, Doon ko yung mga nauyab, Riz. Pero umot ba? Di magibay ka sinabot. Pero ni mo, sa una pa na akong pagkakitaan ni mo, gaan ka akong buot ni mo. Lester ang tinuod. Parehas na og kipati. Tinood ka? O, Lester. Pero nahadlok ko. Tigalig dili ka madawat nila. Risa, ang minungdanon ako, nga imo kong madawat. Pero Lester, unsa naman ay kasulti sa imong mga kailan nako? Nga nang munit kalag maguwang nimog edad. Dili sila importante na ko. Kita, Risa. Wa ako'y paki sa mga istorya sa uban. Kita lang. Lester, So, unsa man, kita na? Riz, di lagi kita magpatandog sila mga istorya. Isa na ko, dili ko kapasakitan. okay. So, kita na? Yes. Thank you, Riz. Thank you. Thank you. Mahal ka. Ubuhaton ko ang tanan para na to. Lester. Lovely. Jude, doon ako ipalaila ninyo. Oh. Mga anak, si Lester, ang bago na kong uyap. Ma, may mo bang mag-istorya una ta, ma? Bata ra kayo siya para nimo, ma. Tingali binuangan ka lang, anak. Nak, mahal ko ni Lester. O na-feel na nako. Unya, what if kung binuangan ka lang niya? Nak, what if kung dili? Kung nalipay mong gidgani ka uban ang tuhana, ma. Suwayan ako, namo ni Jude. Pero sa pagkakaroon, dili pa gid mo sink in sa ako na una, ma. Nak, Lester, sakto ka ni matong gibuhat. Riza, way sayop sa may gugma. Pero kita, dili ka sayo. Unsaon na to pagdawat ang mga saway sa mga tao nato. Riz, kung dawat ka sa atong sitwasyon, may dawat na itong duha. Andam ka sa mo dawat. Anong sabi posibleng may tabo? Huwag ako andam ko. Andam ko mo fight para sa atong relasyon. Mahal etika. Huwag dili ka musugot ka mawa ka na ako. Tungkol na sa mga taong dili mo uyo na to. Musugot ako magbuwag ta. Kung wa ka na gugman ako. Lester, wagid mi nagpabuwag si Lester. Ni-fight ko sa among relasyon, tungod kay nakita na akong ni-fight pud siya. Sa pagkakaroon, magtulo na may katuig. Doon na may uban nga murag lain og tinan-awan namo, kung manglaag mi sa gawas, pero wa na lang namo gihatagan og bili. Kay nahibaw man ning dili gina sila mawak. Ang mahinungdanon namo, nga hinay-hinay may gidawat sa among isig ka pamilya. Dinhina lang kutob og daghang salamat, RMN. Ayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra, Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Lynn, 23 anyos. Palihog lang ko sa pagtago sa akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lula nga giatiman karon sa akong papa, sukad pa sa buhi ang akong apuhan. Sa buhi pa sila, kami ang nagatiman sa mga tiguwang. Maong napabor namo ang pag-atiman sa mga yuta sa akong mga apuhan. Og butang nga gikasuyaan sa uban akong mga uyuan og iyan nga mga igsuon ni papa. Karon yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wapabas papa ni Mulid. Wa pa man ko kita, ma. Ang hain man dis papa, ma. Ay ingon man to siyang magpagabas ko dita. Kay tiwas ko ning atong bahay. No sa pagudto naman lang, wa pa man mauli. Bitaw man, no? Wa pa taon na human ning atong bahay. Ay wa man hinunay problema. Mahuman na magili nato sinay-hinay sa matagigayon nga may kwartata para paggabas. Kay may mga kahoy man tat iningyutan nilang papa nimo.
Ang pagpagabas lang og ipalit sa lansan ang atong problema. Pero og kahoy, oy, dagkan tag kahoy. O gid ma. Pero, hay naman ni si Papa. Oh, ala, Ginoo ko. si Papa na ron ma. Murag man nabundak man na tabla. Ala, sukaris papa nimo kay ako sa sugaton. Oy, kapuya, oy. Ikaw ba? Eh. Ikaw naman sa gudi nagkakot ang mga tabla. Ang amasag manuhol ta. Lisod gani ito og bayad para paggabas. Pa, kauna, nakasukad na ko. Oo, makaon ako. Kay gutom na kay ko, oy. Nagpaudto mo sa kagpauli, uy. Ay, kay gusto ko nga mausa na ang akong trabaho. Kay ganahan na kay kung mahuman na ako ning atong gipatukod na bahay. Nagpagabas sa sabday ang imong papa og kahoy sa yuta nila ang papalin. O tiyo, kay para ihuman sa among bay. Wa niya ibaligya. Ha? Wa tiyo oy. Gitiwas og panday sa among bay. Bida ng amahan ni Mulin. Kaniadto pa gid na nga mapahimuslanon kay. Unsa tiyo? Kaniadto pa gid na siya nga sip-sip kay nilang papa ug mama. Nahalinam sa bitaw sila si mama ug papa sa unang yuta. Wa mi tagae. Ilang gihatag tanan ni papa nimo? Murag nasayop tingali ka ng istorya nimo tiyo da. Wa man gud gihatag tanan nilang lulo namo ang halin sa yuta. Oo, gihatagan si Papa. Apan, gigasto man to sa pagkasakit ni Lolo. O para nasad sa konsumo nilang lula nga diri sa amo nag-istar, hangtod nga namatay sila. Mauna. Diha ninyo ang mga tiguang hangtod nga nangamatay. Maong kamo ang nakapahimo sa kwarta nilang papa ug mama sa una. Ug kaming ubang mga igsuon, wa mi mabahini. Mangayo gid ang igbahin na to. Tiyo, Pastilan, ngita ginigbikil nga akong igsuon, ha? pa, ayaw lang pangitagubot, uy. Sila bitay, pati manon sa mga tiguang sa una, dili man sila. Kaya ang katarungan nila, may mga trabaho sila, may mga gagmay pa silang mga anak, dili sila kaatiman. Si mama in taon ninyo ang mag-atiman pirmi sa iyang mga ugangan. Kaya ako, ito amang ko, nag-atiman sa atong yuta. Kaya ang ako mga igsoon, haskang tapulana na nila. Tapulan nga mananom, ngotaman sa yuta. O nga, ano, manggigi man sila nga magpagabas ko sa mga kahoy nga ako masanang tinanom ang uban. Basta kay lain og sinutihan si Tiyo Minggoy pa, uy. Murag nangwinta siya. Oh, Pero pa, ayaw lang patuloy si Tiyo, ha. Basig magkaaway mong Tiyo Minggoy. naana naman ko na ng uban akong mga igsuon. Ang ako lang, og ako ilang masultihan, ana. Di niya ko kapugong. Pa, kadiyot lang. Mayong adlaw. Si Papa ni Baday? Aw, ala kang Ruben? Oo, sir. Kaya nga naman unta. Unsay tuyo niyo Papa, sir? Taga diin army. May naka-report man ko namo nga namutol siya og kahoy nga gidili ang putlon. Mga native na kahoy. Nga kahoy nga dita. Ha? May taga DENR dayon nga nag-survey. Kay may naka-report kuno nila nga nagpaggabas mi og kahoy ug amo kuno gibaligya. Kakuha og pito ka tabla ang taga DENR sa Mumbai ug ilang gida. Ug ilang giingnan ang akong papa nga paatubagon sa opisina sa DENR. Kuno og galing ipatawag siya. Tuod man, tulog kasi mana ang nakalabay. Pinadawat nga note si papa gikan sa DENR. Unya, unsay nakasuwat sa note pa? Ay, pagtuon ko sa main office sa DENR. Pero, lisod man pagbiyahe karon. Di man ka makasayon og lusot kay may mga nagbantay man sa mga borders. Maugyod pa. Kay pandemic man gudron. O lagi, Pahangyuan lang sa pa, uy. Masabot ra tingali na sila. unsaon man ako? Doon na yung numero man ka sila diha pa. Tawagan na to. O katong hangyoon nga, ipakansel lang una ang imong pag-adto sa ilang main office. Oh, maayo kay nagkita talin. Asa nga amahan nimo? Basin to sa amo, tiyo. Nakadawat ba siya og note gikan sa DENR ning bagulan? Ha? Laing nota sa tiyo. Kay nakadawat man siya adtong una. Dito mao, lahi ni. Kay kaming tanay igso nang nakadawat niini. Ha? Ngano ka mamang tanan, tiyo? Kay nga mong yuta paliton. Kay may magtukod og project. Ha? Ug ako huuyon ko ini. Sugot na namin ibaligyan ang yuta. Kay sa imong amahan ra makapahimos. Tiyo. May nadawat sa ko ana nga note gitawgan ko na gani ang judge sa bahay niya ana. Kay wala ba ako magkaadto sa ilang main office. Nagtuo ko nga may kalabutan ni sa ilang tuyo nako. Unya pa. Nisupa ko ta kong paliton ang atong yuta. Kay nga akong gilantaw, mao ka mong ako mga anak o mga pag-umangkon. Maayo na lang unta ni ninyo kung waan mi inyo mga ginikanan.
ug sa amo pa ganin mga ginikanan. Pero giing naman noon ko sa judge nga ug musupa kong ibaligya ang atong yuta, pasakaan kog kaso bahin sa pagpamutol og mga kahoy sa atong yuta. Papahuaon ko nung tadinhi ug kuhaan sa atong panginabuhian. Mao nga nisugot na lang ko, bisan barato rang pagkapalita. Unsa? Sa maong hitabo, naglibog gid mi. Wa ba day mi rights nga dili mo sugot nga ibaligya ang among yuta? Kay matod pa nila, maong ilang paliton ang among yuta kay makasamo kini sa project nga tukuron sa among lugar nga unta private maning among yuta. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, papriso ba ang akong papa sa pagpamutol ug pagpagabas niya og kahoy nga dita? Kay native kini bisan pa og naa kini sa among yuta og na private property o private area man unta kini. Ikaduhang pangutana, kay gusto mo palit sa among yuta, dili unta namo ibaligya apan pasakahan kun og kaso ang akong papa sa pagpamutol niya og kahoy kun mosupak siya nga ibaligya. Gusto ba ni ang ilang gibuhat? Wa ba di may rights nga mo desisyon nga dili lang unta namo ibaligya ang among yuta? Ikatulong pangutana, sa buhay pa si Lolo, gi-wave niya kang papa ang usa ka hektarya kapin nga parte sa yuta kay sa tanang managsuon nila, si papa ramay nagatiman sa iyang mga ginikanan. Maokihan ba ang pag-wave ni Lolo nga nakatitle pa man ng yuta sa pangan sa akong lola? Ikaupat o katapusang pangutana, buhay pa ang akong lolo, nahalinan siya og yuta. Gihatag niya kang papa para palit og tambal nila og konsumo. Makaklaim ba sa kwarta ang ubang mga igsuon ni Papa nga kami man ang nagbuhi ug nagatiman sa mga tiguang hangtod nga namatay kini? Makapangayo ba sila og bahin adturon? Nalihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, pangutana sa inyong mga problema na may punto medical. Kung si Dr. Obra ato ang patubagon, sama sa anang mga psychological, mga behavioral ninyo nga mga problema, pwede yun si Dr. Obra ana. O mga punto legal gani, si Attorney Elaine. Ako ang muhatag og tambag og tubag anang inyong mga pangutana. Busa! Maski pagbagsa-bagsa lang sa karong mga panahona ang inyong mapaminaw tungod sa pandemya, padayon gihapon miss ako ang partner sa pagtubag ug paghatag og mga tambag sa mga suwat nga nadawat namo no matag adlaw, lain-lain ug daghan ug klase-klase gyud nga mga suwat ang amo ang madawat. Og kamo dinha nga wa pa kapada sa inyong suwat, mahimo mong pada sa ato ang email address nga kini ang suliran_612@yahoo.com. Kinamay uban nga mahadlok makit-an ang ilahang profile sa ato ang Facebook account. Mauna sa email lang ninyo ipadala. Pero katong mga naagyod nagsunod nato sa ato ang Facebook account, mo ni ato ang Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. Unya, pwede ninyo tan-awon ang message portion dito. You click ang katong message, add to ninyo ipada sa message nga icon ang inyong suwat para di po mabasahan sa uban, no? Ang inyong mga pangutana o problema. Or, pwede sa ninyo ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato ang debtor sender tawgon o itago nato sa pangalan nga si Linlin. Unang pangutana, mapriso ba ang ako ang papa sa pagpamutol o paggabas niya sa kahoy nga dita kay native kini bisan pa og naa kini sa among yuta og nga private property or private area man kini? Okay. Ang DNR atong klarohon, Department of Environment and Natural Resources. Usa ka na ka ahensya o opisina sa gobyerno diin ang tahas nila maoy pag-ensure nga ang atong mga kalikupan, ato ang mga natural resources, whether naa sa tubig, naa sa kahanginan, naa sa yuta, both flora and fauna, mga tanom o mga hayop, no? Nga mga living things that is part of nature na maprotektahan o makasustinita dili lang karon but sa mga sumusunod nga henerasyon, no? So, ang kaning DENR, nagmatngon manggod ni sila ug nag-identify ni sila ug unsa man ang mga tanom or even mga hayop nga gitawag nato nga protected or endangered nga mga species. Meaning to say, kung protected gani na sila or endangered gani, meaning namiligro. Kumingon kag protected, giprotektahan ni siya kay gitan-aw sa ato ang sa DENR sa maong ahensya nga ang kaning mga tanom o kaning mga hayop na miligro or delikado nga basin mo gamay na lang kay minus ang ilahang pag-produce, dugay sad ni sila makareproduce,
munang protektahan tani sila kay sensitive kayo ning mga hayupa or mga tanuma. Endangered gani meaning to say kani lahi na protected. Ang protected na apa pero pasin gamay na lang. Ang kaning endangered kay namiligro na gyud nga kung pananglitan dili ni nato sila no i-regulate or did-an sa pagkuha, paghunt, pagputol, pagtabas, paggabas no baron or paghuli basin mahurot na niya, mawa na lang, kay gamay na lang yun, kaayo yun ang nahabilin ani. Unya, remember, kinahanglan ba yapon, patilawon po nato ang sunod henerasyon kung unsa po'y atong na-enjoy. Now, I am not too familiar kung ang kaning dita, wa man dun ko kaila, ako man ning gisuway o Google unsa ning dita nga tanom, wa man kaayo ko ka, kuan unsa ning dita nga tree, no? It's a blackboard tree. Ang kaning tawag ani niya, mo din ni ang dita, murang blackboard tree, nga kanang maayo man no for alternative medicine pero di kay ko kasuhito kung apil pa ni siya sa mga protected nga mga punuan tungod kay ang akong nahibaw-an ang nakabutang diri ang kaning dita mga herbal tree mani no unya ang ilang giingon apil di ay ni ang dita nakabutang as a heritage tree. Heritage tree gani meaning to say giprotektahan na sa DENR tungod kay usa ni siya sa mga dugay na gyud ug mga karaan na gyud kaayo nga mga punuan nga diin makaingon ta nga sa kaning mga ingon ani nga klase nga mga species sa panahon pa ni sa ato ang katiguangan nga angay pud natong protektaran para kani manggumpong mga tanom kani identity manggud pud ni nato no diri sa Pilipinas kaning mga dita tree. So mupas gyud na og resolution or memorandum circular nga if it is a heritage tree, if it is a protected nga species, kontrolado sa DENR ang paggabas, pagputol, no, pagprune man gani anang mga punuan kay ug hasta gani usay ang pagbaligya, no, kaning mga plantitas karon panahon na magmatngon ta kay naay mga endangered nga mga species nga dili pwede nato i-baligya. So mas ang kana manggod nga circular kung masud ang dita tree ana maski pa og public or private nga property sakop man gihapon ta sa DENR so mopatuog gihapon ta silang mangdo so in anything mananghit gyud ta nila. Kaduhang pangutana, may gusto mo palit sa among yuta dili unta namo ibaligya apan pasakahan ko og kaso ang akong papa sa pagpamutol niya og kahoy kung mosupak siya sa pagbaligya husto ba ning ilahang gibuhat wala ba day nay rights mo desisyon nga di lang unta namo ibaligya among yuta. Ang kanang pagbaligya sa yuta, pagpaabang sa yuta, dili pagbaligya sa yuta, pagpananom sa yuta, pag-ukupar sa yuta, mga katungod ni sa usa ka tag-iya sa yuta ug way makabuot, way makahulga ninyo, way maka-blackmail ninyo sa pagbaligya ani or pagbuhat sa mga di ninyo gusto buhaton kabahin anak nga yuta. And if mahitabo gani na nga mapugos mo og baligya, dili na pwede, dili po na valid ang sale tungod kay ang pagbaligya sa yuta sama sa usa ka kontrata diin ang mga mopirma dapat yun voluntary ug gaan sa ilahang kabubuton ug wala gitiunan, wala gipwersa, wala gihulga para pag-execute anang maong dokumentuha. So ayaw mo og kahadlok kay I don't think mapriso man mo basin ma-fine lang mo or basin patamnon mo laing dita. No, basin na po or 20 ka dita ang ipatanom sa DENR ninyo, agi og isip puli atong inyong gigabas o giputol. Ikatulong pangutana sa buhi pa si Lolo, gi-wave niya kang papa ang usa ka hektar kapin nga parte sa yuta kay sa tanang manag-igsuon nila si Papa Ramay nag-atiman sa iyang mga ginikanan. Ma-okayhan ba ang pag-wave ni Lolo nga nakatitle pa maning yutaa sa pangalan sa ako ang lola? Okay. Ang wave ba, ang imong pasabot unta, wala ko kakita sa dokumento, no? But ang sakto nga gibuhat gyud unta ana dihan dapita is kanang kung gihatag no sa katong buhi pa imong lolo, kung buot gyud niyang ihatag sa buhi pa siya, ang usa ka parte, usa ka ektarya ngadto sa imuhang papa, ang dokumento nga sakto ana is deed of donation, dili waiver, deed of donation. So nang hinaot ko nga mauunta na ang dokumento nga nakapamatuod nga gihatag sa imuhang lolo ang kanang iyahang parte ug unta ang katong pag-waive niya or ang pag-donate niya sakto ang porma notaryado o permado unta sa imuhang lolo para na asiyay force and effect puhon pag ibinahinay na nila manag-igsuon sa yuta nga ilahang gi-eredar sa ilahang ginikanan.
Ikaupat og katapusang pangutana. Sa buhi pa ang ako ang lolo, nahalinan sila og yuta. Gihatag niya kang papa para palit og tambal nila og konsumo. Makaklaim ba sa kwarta ang ubang mga igsuon ni papa nga kami man ang nagbuhi og nagatiman sa mga tiguwang hangtod namatay? Makapamayo pa ba sila og bahin ato? Kung gihatag yun to sa imuhang lolo, ngadto sa imuhang papa, then I don't think makaklaim sila kay ang imuhang papa mahimo mampod nga mo hatag pud og sumada sa tanang gasto o konsumo sukad-sukad sa panahon, no? Unya basin ug ang katong gihatag sa imuhang lolo, kuwang pa unya ang imuhang mga tiyo ug tiya mo na hinuoy utangan pa sa inyong pamilya ug sa imuhang papa sa ilahang sa inyong pag-atiman sa imuhang lolo. So di sila makapangayog bahin ana. I think the best ang bahin-bahinon gyud ninyong klaro is ang yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga kon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.